Guys, sa itong adlaw na tantanan guys, manglakaw sa aming karidyo. Dapat kaming 5 manglakaw. Sa si Kuya Gel, kaya di man mo kujog. Kaya nakuno si Jay buhaton. So, kamerang upat mo, lakaw karon. Da napapod may hapitin dadto sa mi budito sa amang adtuan bitaw. So, uban tanin jo karon guys. Lakaw sa may karidyo. Kimi. Ya, agsi, bili gut ha. Wala ka na kimi. Saka kimi. Excited? Excited yan. Sa mga lakaw sa amin guys. Aga mangulitaw kaya di man mukujog. Ha? Sumpuy ko naman sila katod. Sa mga lakaw sa aming upat. So, dada Miss Mercado guys. May excited ka? Oh, Kuya Kinkin? very excited. Kaya guys, naka-red silang duha. Muna sa amin ka na may lakuna. Ano, na si Nami, video ka. nami kwaon. Oo. Kaya si Gabriel, Magbabay sa... kailang Gabriel, kay nakuha ng Amerikano na. Buragaw na ako ng buhok. Mura naman ko na ka. Manaw mayog sinsiyo pa. Day, padaprin day. Muna sa amin dari sa Cebuana Loelier. Kaya nami kwaon. Padaan nila sa ate. So, di Miss Loelier. Nagkuha ka na huptan aguan. Cebuana. So, di natin nakuha na. Nakuha na na mo, te. Hagi jogi pada. Salamat ka, Ajo. Sa mga pinaskuhan, te. Ano yung bus? Tagbas. Una! Una ka. Ay, may ka, Ajo. Mali. Para mga chikitings. So, kadong na may ubay, guys. Na may series. Guys. Oh, ato na may ubay. So, timing ka sa pag humana magbuhas kwarta. Ay, gadyo na bas. Sayang si kuya kayo man mo kujog. Nga gadyo na maulitaw. So, nandiyan yung uli na mo na may ni kuya surprise. So, may surprise kay Kuya. Secret. Salamat ka, Jote. Sunduli pa da nga kuante. Doon pinaskuhan na rin mo. Daghan ko doon salamat. Pag-amping mo ka nun ay dihati. Salamat ninyo, tita. Sa iyong tanan. Daghan ka doon salamat eh. Sa inyo hangi hatag nga pinaskuhan na rin mo. Yan na may emang parang nir na purdoy niya. Ibig. Pag-aong namig ubay. Sa una, nakadalibit ka karon nakamakdo. So magmakdo ko na siya. Okay. Kaysa May request. sa una kay nakadalibit. Sa bata. Tsakay yes naman sila yung pinaskuhan po nila sa ate kami tanan. So kakimi na kakimi po may pinaskuhan si Kimi guys. So anang yatag nila gihang pinaskuhan kay arong na sila bala sila dun sa ilang paliton. Wait daw. Salamat ka Jote sa inyong ihatag na pinaskuhan para sa mga chikiting. Kimi is ipatag nila sa ate para ni Kimi 1,000 gulit lang. Nasa 1,000 tawa ka tita. Kuya. Sabi ka kuya uy. So kaming tanan guys nami tag 1,000. Salamat ka sa ninyo eh. 1,000 pesos. Salamat. Ikaw na ani. Salamat. Kuya Kinkin, 1,000. Ito kuya guys, nandiyan na yung naguli na mo. Padungan ni Gubay. Nanatay ka, Kuya Kinkin. Or Kuya Kinkin. Dagdag na yun. Dagdag smile yun natin. Salamat ka Jote, dapiho ah. Ako yung 1,000 Salamat ka Jote. Kuya guys, nandiyan na yung naguli na mo ang ihatag ka dyan ha. Okay, Moy? Sabi mo, wala ka isa yung palit sa mga 1,000. Alright, bye,
Ito salamat din sa inyong kuan at taga pinaskuhan taga na happy ka ato yarn. Ribay ka doon ito. Ken happy yarn. Nakatuog man guys at bating gamay. Request in town sila ato ko na may mga ansa makdo. So first time kasi na mo atong makdo. Tapos kuan guys tanis ubay. Marami daw sa mga ubay. So na may makdo na to. So ato may na to magmakdo. Pagbigyan ang kuan basing gamay kay na-honor man pud siya guys. So pahalipay din siya. Daghan ka dyan salamat eh. Kay halipay ang mga basing gamay. Yarn sa ilang kuan. Mamili na sila din sa ilang gusto ron. Tao. So mamalit na pod mi dadto ron o kuan. Saras Pasko puhon ang mga panglutoon pa na tuwang mga ingredients. Pag-April Opya magamang prinsesa guys. Ulog ang prinsesa. Sama ka pa dong. So ari ko no skimi dari guys. Dato mi. Search ako no Miss Macdo. Play place. Takin dari kin. Yay. Happy yarn. Kana kalaag na. Ay ano ka na magtawo. So di na mi search sa Macdo. Kapag kita dito. Telelian. Oh, kita sabi. Tingnan naman ko kagi. Merry Christmas. Gitusok naman publisan Mas na. ate. Asa sa nging na nga doon was ate ra to kuhita. Uy pa puli mo ato ko dali pa. Dali puli kay gapiat. Ay lang. Laka ba? Na grabe mang kayo ta day tinu. Dan ato mong taas kaya mo kadua si. Oh lagi. Mo sa jangingan ni agduwa Ginoo. Oh lagi ato taas. Mo sa jangingan. Sige te. Gana yung mga Amerikano or ya. 99 kon ka kuan. Drinks na mo. Drinks. Isa imo ken. Ama imo Coke Royal. Coke, oh Coke na siya. Royal imo hapon. Andiyan na. Okay, duhan. Baka na okay na siya. Kataga mang order guys, nag-abot na gajud. Sayang waka bas pegal pero mo to palitan sa kuan, i-take out na mo. Mag-take out na naman mig parang kuya. Uy dia guys. Mo ilang bag-ong kuan karon karida. Oreo matcha, ha. May french fries para ni Kimi girl. Kimi girl. For french fries. Lami Kim. Niyo to guys. Kapaniod to nag mga person. Sayang mo bas kuya gail para mo raton sang kuanan. Mag take out rami parang kuya. Oh. Take out rami parang kuya. Yun to ta. Yun to ta guys. Mura ga ni ko ang Kimi. Happy na yarn Kimi. Pang. Di pa nakaday. Ha. Nakanganhin na magkuan. Salamat ka Dute. Unsa man kanla tita? Tita. Happy yarn. Ito ta guys. May ko chicken, spaghetti o ora. Ano pa yun? Ha? Ano na to? May ketchup na. May ketchup. Ano ba ma? Dali magpunta ketchup. Ay, pag-ulam na ka Tumanan
kuan guys kanang palipay ni Kimi kay honor man siya. So pagbigyan nga makaari og makdo. Salamat ka to nindot tanan ni. Laag kay dati. Ikaw tani mo tumidad to sa kuan window kay ami pang kuan. Si Remy. Kuya dadala ko na pagjaha. Okay ha. Mato ka mas ibabaw ron kay magduwa ko ng TV. Kakadya ko. Kami dahil. Ikaw wala, try lang. Guys, sa manamig paniod to. Excited man rin kaduaan. So, amo sa ninja nga banan og duwa to si babaw ta. How's kaya kinkin? Ha? Nang order na po ko yung kinkin. Sao naman eh. Ta, dali pa. Ito tayo babaw. Ha, okay. Ato sila si babaw kay magduwa. So, arang gato karagag tao guys. Mas kaya kaya isang bound french fries ka. Gusto magduwa sa akong kimi-kimi. Laka kimi. Ikaw, maduwa man ka ta. Laka bi. Ibutan mo sapatos Kim. Kim. Linaw naman na dari. Masuk padar si babaw. Mo sapatos kaya makasagad to magduwa ka. Mora ba sila sa gingari na sa McDonald's ubay kay magduwa ko sa Kimi. Lakaw na Kimi. Suda. Ikaw, suda ka. Kimi. Na, balintong. Dalipay na ka, nakasagad na ka diha. Sen, na di man kada us-us kay namin nang giatang mga butakaw. Si Kimi ra may baji. Uy, ginoo ko. Tapos Bruce Lee pa si pangarati. Bruce Lee. Kimi, paghinay Kimi ha. Yung mga laki man din ni kasagaran. Hinday. Madusas na dyan. Gamay isa lahi, palahi. Kitag sinlad. Yay! Tingawang Kimi, oy. Wala. Buto ko eh. Yay! Gawas na ko na siya, gawas na kay mo laag pamikuan. Ito kayo will doon. Shoot na. Ang laki man kasagarang nang iduwa. Isa? Ikaw na isang girl? Sunod na po ha. Puhon na po, puhon. Ang gawas na milares ko ang McDo. Ubay. McDonald's. Ubay. So, ito na mi sa Wildor. Hamas Kimi. Tama. Dali na.
Padong nami sa Wildon. Tato. Mata na si Binis basi ganahan pun mamuli diha. Pa. Si Binis ba? Ha? Ha, sige si Wildon ra. Ato Miss Wildon padong guys. Sumanami og Macdo. Ay nami sa Wildon. Excited si Kim Kim guys. Dara mi sud sa Wildon guys. Cute, bina lagi pataban. No. Si excited ka sa Kimi. Sandal ba yung mag-ingan? Ang mga sandal. Ano yung mga sandal na doon? Nadani or to si babaw? Ha? Guys, mamili sa migtiba. Ito, ba nyo pa yung dako? Tanong, day. Ibutan to. Wow! Ito tayo babaw ron. Be, maragnak. Talikod, be, talikod. Sakto ra nimo? Or luag nimo? Luag? Sakto raman siguro na. Tapos alien, dagan-dagan pa si Kim Kim. Kurumi. Nagpiling kimi-kimi girl. Nakanag mga chikiting. Pusing ng mga chikiting. Palinod kaya. 10% off oh. Day. Atanan dadun day. Medyo pitiman na nagizahang baso nga kuan. Kini or kare? Kare no. May mazang ilang balikan. So di ana nagbalik na. Kuha isa. Ha? Lagi. Butang ato na. Kakimi ka sa garan guys ha. Yung mga pinili. Na nimpalit mi og kani para pang sud. Ngambak nami. Ha? Dan hiron da aw inga ni kadake aw di inga na di gamay na nato inga tum siguro ndake sakit sang tuhod. Kanto ramis Alicia mang kuan grocery yawa sila dagke daring kuan wa sila dagke nga Bear Brand gagmay ra lagi ilaha dani pa na kapag na sila sa kanilang mga ganahan. Pilian na ko. Sa may imukin, tanong ko kin. Ganahan ka na kin? Ang imunak, kin sa may imunak. Sino? Ayaw ng isla kay makapilit ano dito. Namili pa skin kim. Ha, tanaw ko. Kanay mong ganahan? May ganahan ko skin kinari. So, ya pila, Ilia, de araday. Ato rin mag-groceries Alicia ka sila daring kuan gatas. Everyhan na niya kita hangkuan pangipalit may tanaw ko be si muna isang tarang lipad sa kasong kim Pangan ma. Si soda. singan Soda. soda na fruits mura de fruit soda Si soda. si soda okay tatara lang kuya kin kinog si Papa Gabriel tatora mi mag paap ni mga motora. Thank you, tita. Ato ra Miss Alicia mag-grocery kay wa sila datoy dagke nga kuan gatas. Surat kilo roti. Ha? Sara? Naman to ilang mailhan ko no. Gahi og gani. Gahi og
Mada ni ba pa? Kilala ka isa. Yes, pakapinan. Okay. So, muli nami. Okay. Grocery pa mi ato sa Alicia. Daghan ko sirehan. Para ta Alicia, mag-grocery. Oh, my slime. Slime. Mamilit na po na spook ni mo yung slime ni mo. Mga grocery sa Miss Kim Kim, madyo dar kadi agdarig ang ang kuan kanang naay Bear Brand. Milo. So sa pagbanda ning dagkang Milo. Kini mom siguro ni 1 kilo. No, mo ni no 1 kilogram oh. So palit mig duha ka kilo. Kung palit na tada ano kuan Kim kanang naay kanang pila nilang durin. Mamalit na may hinahinay para sa amang ang kuan pang Pasko. Ang grocery na may hinahinay para sa Pasko. So naman may spaghetti hem da na napod may kuan kanang macaroni. So mapalit na may mapalit na naman may pang sagol. So uma na pag-uban kayo mga dato nag-abrig amang suki ng tindahan. So karisay atang palitan Kim. Sa may mong napilian. Ay marshmallow. So diyan na din Miss Alicia guys. Tana. Nga palitan mi og Sunrocks. Okay. Pang kuas mga kuan. Labhinin. So ugma na may magdugang upang umpra. Tapos amang kumprahanan. Yakult ni mo Kim? Ngita tag Yakult ta. Yakult everyday. So Yakult ni. Sagsa silang tulo. Kami mo lang. Ang pa-counter nito, pa-counter. Ano na kinadak as kwanday kani Berbran oh. Berbran o kare. 1720. Puno ramig mga kuana ni. Palitan ng sunod. Kim na kay kuan Kim milk. Sige tayo, salamat. Thank you. So guys, diyan na Miss Bay, naabot na yung taon nila Miss Bay, nagbanak-banak agwan. So diyan na Miss Bay guys, anja marang ipalitan si Kuya Gail og ijaha. Kami sa mukujog. Tapos kanang ubay kay kami yung tatong 5. Mo man lagi request ni Kimi matukuan. Kuya Gail, isa kuya. Na kuya, tag ni Kuya dia. Diyan na te. Ya dali ya. For you. Merry Christmas. Thank you. May sama ka nila tita. Salamat mo, tita. Lipay ka doon kasi mong kuwan. Kalibo. Te, aralipad sa kasong kuya de, ng 1,000. Ikaw rin bahala nga sa iyo mapalitan. Basta ka nang makaadyo. Salamat nila tita. Salamat ka doon te. Salamat, tita. Lipay ka doon kasi mong kuwan. Salamat ka doon te. Sa inyong kuwan, gihatag nga pinaspuhan. Hagkakin-kin, dapat izaha. Hagkakimi-kimi girl, dapat izaha. Tagkuan sila guys, tag 1,000 pesos gihatag ni ate. Kami di ang kuan 7. Kaming tanan dari guys, tag 1,000 ka. Kapag Gabriel to nag-izaha. Unsa kakimi girl, dapat izaha 1,000. So mamili si Zagin sa isang ganahan. Kaya ito amo nang pagsangi palitan og sandal. Ito natin palit ng sandal dia dari mar nang i-vlog na karon. Unsa mato ko datos ubo sila sa tatay kay mato ko dato ila tatay karon. Kay maghatod ko sa ilham pinaskuhan. Sila kalibutan guys nga. Na pa pinaskuhan nila. Tag pa sila 1,000 natag nila sa ate. Salamat ka jote sa inyong gihatag nga kuan. Wala, ni bunot malagi. Timing dyan, mapay pag-abot marari. Sumato ko karos ubos time, hatag ko na rin. Nilas nanay, ug ni tatay, tag 1,000 sila. Thank you, tita! Sandi. 1,000 sila sa nanay, ug si tatay. Salamat ka gote sa pinaskuhan. Sa mga kimi. So, unsa na ko mga to kay ning bunot aguan. Unsa na naihatag nila sa nanay. So, atasan ni tanawon ning among ipalit darhi. Una-una na may og kuan grocery sa mga kuan. Mamalit pa may og para handa na mo sa Pasko o sa New Year.
O pa man nag-abri na to gamang suki nga tindahan. Kahama na to presyo sila ha. So, ang zaharing hata na tulas nanay. Ano palit mi o, gatas, Milo. Apa ba ni? Nunja, kahang pinaskuhan nila sa ati, hang ipalit og kaha. Dito. Naman po kayo pinaskuhan nila sa ati, 1,000. So, hang ipalit og kaning kuan. Palit na og kare. Okay. Uli na nga guys, kaya ni mga kanang ganahan na hang kuan, mga gamit-gamit magahala guys. Ano yung ganahan? So kanay, kakimi ni. Ni kakimi-kimi girl. Ani po ako. Ha? Ako po. Oh, kakimi sa gipalit kini. Ganahan ko lang sa dali ni Hello Kitty. Napapalit sila na mo. Agi dang 1,000 kuhai. So palitan naman siya ingari. Oh. Nakoy to. Sama na. Agi dyan toothbrush nga na ay pataban nga kini. Oh. Hana man itong imong baji. Itong kanina, itong green. Sana nga. Hana man to. Oh, dapat dari isang baji. Pinalit pa din niya. Okay na. Mag-ilaga. Lagagdanggan. Aplipot ni. Ano, yung barag na. Sandal. Napaidang sandal. Basta kayo dyan sandal. Anas mga kuan pa ni dyan sandal. 369. Para ni Christmas party ni dyan. Isang sandal guys. Ni Kimi Kimi girl. Salamat ka Zote. Alipay tao. Amang bajing kamay. So, try mong idban. Dali nga rin. Ito ba? Dali. Yes, van. May malubi. Da. Muna idahang mga ganahan nga kuan. Cartoon characters. Idahang pitaka nga murag puro magbagbag. Si Hello Kitty. Napay baso. Kamaw pas kimi-kimi guys kay diha man toothbrush nga nay pataban nga baji nay duaan isa pang ipalit. Nga dapat do. Mo ni kalipay sa mga bata. Kalipay sa tang anak malipay ta kaadyo nga makuha na ilahang kuan na palit nila ilang gusto. Daghan ka dong salamat din jud tanante, ti Kristen, ti Jo, ti Venus, at ti Ani. Salamat ka adyo sa inyong gihatag nga pinaskuhan na rin namang ti. Thank you so much. Na mi panghanda sa Pasko puhon. Wait ako. Mamalit pa migdugang dadto kay palit ni og kuan kanang naay kanang singala na. Pangsagol sa mga spaghetti, pangsagol sa ang kanang macaroni, kaya na naman may macaroni kuan dari. Oh. Na may macaroni dari. So agaman na lang ang palitan sa mga sagol-sagol. So ugma na ko mo palit. Malit pa may kuan sa daan, karni o kanang naay kuan. Karni o isda. So mga kuan na may managbo minadto karong Sabado puhon. Mo ni kani mo jud giinitan ni Kimi pag ngadto namo. So napalit siya gyari kay isa sing ipalit nga man sa nga ma paliton na na katuig sa gusto. So mo ni guys 25. Mo ni jang ganahan kani basuha. Sarap pag kabuok. To ubay ma. Kari sakto pa ni jaka ajo ni jang sandals. Mo ni jang gamitan ni ka Christmas party kaya gijahang sandal katong mga kuan wa na piot na kay taas na magtiil baziha sa medyo tiil nga ang dali aman taas buyag man buyag ang tiil ni Kimi so kahapon nga kalipay guys kana tang kalipay bitaw ares ko nagatu amang gadget kita mga budget ganahan madjud tag nay mga ingani mga gamit-gamit kani ipalit ako ingani rolling sa ingani rolling tin okay ano ni magamit ipalit ko kay diha man tagkuan sa 89 mo na yung gipalit sa hang pinaskuhan. Gihatag la sa ati nga kuan 1,000. So gipalit ko kuan man siya 89. Oh 89. Da kari napalit ko kung ngari kay hapon na si jang kanang magluto bitaw ko kanang nay turon dahil na isa ibutang karong diinit nga na. Diba? Nara sa magamit di na ta mga intan. Kani man yung palit. Cute. Da kere ni palit ko ingari kanna pangkuan ay og cheese ba. Naman mi dagko to dadto kare may kuan kaning gamay kay ato ko kuan. Lahi na kasi ni mahimo na tang mother kinang nanay na ta. Kare pag kapapa Gabriel mo pa di jaha. Key holder, pagpulos motor, susi. Nice ma. Awa. Ja guys, dapat jud daghang gipalit.
Mo na ihang gipalit sang 1,000. Di ba? Palit ko kaha nga para dari sud. Na naman may mga kaha. Nga kanang kuan, na may mga kaha dari. So nipalit pa jud ko another kaha kay kana bitong ug mag kanang gulay mi, nga kanang kuan or napod mi ubang lutuon. Naman nang nami ilis-ilisan og luto. So May kalipay guys, makapalit ko may ngani. Salamat ka Zote. Mo na yang napalit sa kuanti kanang pinaskuhan na. Nagkapagmangkog may ngani. Mo man yang gi trippingan katong pag kanang ngadto na mo sa una. Kung gani magakwarta ko paliton so to na kay ganahan ko dadto. Ang dugang dagdag collection daris bay mga gamit. Nga na mga jatang mga mama. Nagka-kim-kim, dapat kakimi. O, dyan na ija ha guys, mga collection ni dyan. Hidba ni dyan, bagong hidba. Hindi. Kahit pao. Dali pa ija ha. Pabitay-bitay manis bag siguro. Ha? Cute. Kuan. Diana, salamat ka Zote. Kay Diana, lipay ka dyan ko. Thank you. Salamat ka Zote. Paninaw ko na. Muna ha kalipay, basta mama na ta. Mga ingani naman siya itong paliton. Mga gamit-gamit. So, then so karon tataon mga tukod dito sa ubos. Nanas nanay, be? Be? Nanas nanay? So, matuko karon dito sa ubos kay maghatid ko sa katong ay pinaskuhan nila sa nanay ug ni tatay. Tagsa sila kalibo. Pahatag nila sa ate. Salamat ka Zote. Daghan ka dong salamat sa inyong gihatag nga pinaskuhan. Dari namo. Datong nanay ug mi tatay. Salamat ka Ajo. Lipay ka jud mi ka tanan. Thank you so much. Grabe jud. Padadaan nila sa ating pinaskuhan. Salamat ka Zote. Ahong na. Maghatid ko ron tataod. Twice ko yung gail. Arang lipayin ko yung gail. Dahil isahang ko andari. Naka-add to ra miss ka ng McDo dito sa ubay. Grabe naghanag tao di ay. Uy, ginoo timing pa itong among pagsud kay alas 12 natin paniud to na kajud. Kaya larga mi dari alas 11. Ay, paghuman man na mo ka ng tiwas ug laba. Dito sumingat to. Sus ginoo pag ngadto na magrabe ka sa puno ah. To nakita Miss Lilian. Daghan magtagali siya na to. Nakitaan. To. Tuman na kajud lagi mong giingan nga mukadto ka kuan McDo. Happy ka? Da. Happy yan, kinagangat pag McDo. Tuman. Natuman na. Ipahalipayan man kanilas tita. Kay honor man. Basta honor gani guys. Pahalipayan jud no. Kaya naning kamot man. Diba? So maning kamot ka jud madyo. Magtuon o basa. Magkanang maminaw ni teacher. Ano ba? Kaya rong kuhas test. So diara pa taga mga gipamalit nga kuan. Grocery nag-una. Kung sa gunting nak. Palit pan mi og. Palit pan mi gatas nila, gatas og Milo. Mo may favorite there is mga chikiting. Yakult. Na Yakult pod, palit pa og John Rocks. So og mga adlaw magpalit ko og para sa among pangsagol sa mga spaghettihen og kanang naay kuan sa mga kuan. Okay, so diara guys. Mani gamagi palit Yakult nila, sa sila. So, gatas nila nga, dako, 828. Duha na ni sa kakilo, kapin. 100. So, 200. So, duha ni sa kakilo. Kay 2,400 grams man. Duha kakilo kapin. So, marzay, 828. Anja, ag, Milo. Milo everyday sa mga bata. Sa mga ginilahang. Then, natin, Milo sa mga chikiting. Kantina. O di na dyan mawa ning atong kani para nis labhanan. Dyan na pa man may bar to. So dyan na. Salamat ka Zote. O dyan na. Sup-sup nas kimi-kimi sa ijang Yakult everyday. Yummy? Ako'y So ipadala. anhera day. Anhera ka day. Kaya maghatod sa kunlas na sa ilahang kuan. Pinaskuhan. Kanila ate. Hagipit ni mo. Ibutang na nakakarong di mga wa ha. Okay. So, then na, nakapalit na mi og kani. So, ugma or basig mga Sabado na mi magdugang uguan kanang naay pangumpra. Kaya mga idengan, mangumpra mig malit mig isda o kanang kuan, karne. Para kuan ba. Kaya panghanda pod sa kuan, Pasko o New Year pohon. So, then nate, salamat ka Adjos inyong i-share nga blessings dari na mo te. Daghan ka salamat. Thank you, tita. Happy yarn.
Lipay ka dyan may kaadyo tanante. Super. Salamat ka adyo. God bless. O gamping mo kanunay diha te. Maghatod sa ko datos ko anay. Pinaskuhan las mother. Hatod sa ko pinaskuhan las mother earth. Mahalaga sa mga pamalitin ron. Diya dito. Aga magipalit ganina sa Wildon. Ning kuhan siya 1332. So kaya na kay diya man ko'y pinaskuhan 1,000. So mo lang ito hagipalit. Ganahan manggugtog na ko'y madawat pinaskuhan. Yes, na ako'y makita ba? Na ako'y remembrance. Manahay palit. Uy nga na ang gamit. Kana pang magamit. Sud panahe kada adlaw. So diyan na. Salamat ka adyo Lord. Salamat ka adyo na sa ati nga ilaminggi. Kanang tagaan o pinaskuhan. Mag-expect nga namin nga ni ka dagkang pinaskuhan. Salamat ka adyo te. Na may panghanda sa mangkuan Pasko. Thank you so much. Amping mo kanunay diha te. Grabing siksiha, sabay ka pa dong. Galabing siksiha, gamang baby girl. Sus tabangan. Sus tabangan. Sabay ka pa dong, Kimi? Ha? Asa ka pa dong? Ako din ang kusang sandal. Nagsakuda dahil ng sandal guys. Ng isang pinalit kay para ko no. Silang Christmas party pohon. So, diyan na. Salamat ka to. Te, sa inyong gihatag nga pinaskuhan. Grabe. Trap. Ano ko sa ubos sila sa tatay. Ang tanaw nung na ba sila dari. Ito ba silang nakaw. Hala tatay day. Nagmawar ba tayo? Kayo na rumunta. O pa ni uli. Pa. Uy hala. Ano ni? Halang ni. Kasili? Kasi madapit mo eh. Ubos. Tapos tatay ito nilakaw sa pader. So kung nanay ka to kung na dito. Lahi na gadyan yung mga batang gagmay guys. Maglakaw man sig asa. Pasabas guys. Agsinanay kay zaman nag-iuban na rin ang mga pag-umangkan ng mga butuan. Kaya way iban diha. Wa man sila iban. So star na. Diadaris nanay guys. Hello guys. So there's mother guys. Diadari. Ano mo pinaskuhan mother? Sa kanis ka. Las ate. Hilati Kristen. Ti Jo. Ti Venus. Ti Ani. Salamat ma'am sa inyong pinaskuhan. Anak ko'y pang palit o pante. Bitaw. Nana ko na pampalit si nanay pante. Anay pamalit o kuan. Tapos merkado ay Ayun song ganahan. Kapalitan. bitaw. Agatatay di mo pa katatay dari. Wa pa mas tatay to tapos merkado ko no. Glaag pa. Salamat tare bitaw. Salamat ka jote. Dan ang nanay lipay ka jos nanay. Kami tanan nakadawat mig pinaskuhan gikan las ate tag 1,000. Nagkatatay di pagkatatay di ah. Kay wa pa man diha unsa nanay hatag gini kabut di ja. To magabian to. Ade mo ragi dengan si urtong along uli. Hindi katatay 1,000. So tag 1,000 mi kaming pito. Miss nanay, tatay, ako, Gabriel, la mga bata nakagising gahil. Tara nagkakasong ngisis mga chikiting. Hagkang Iliya, ay hagbay kang Iliya. Panagsara na gayan mong isito. Arami sa lipad sa isang pinaskuhan ti. Salamat ka ajotes inyong gihatag nga pinaskuhan. Na mas nanay lang nagbantay nila sa mga chikiting di ah. Sa gabi kay wa man sa tay dito sa bahay. Bawdi sa tutunong, di siguro gilakaw. Sinanay mo to sinanay rehang na ko ana tagan. Sa isang pinaskuhan gikan sa ate. Nja. Di nagkatatayan ni hatag ron 1,000. So tag 1,000 man ming pito. Di sa tay to ah. Alas jaron doon na. Para bantay des ng jitro. Bantay sa ang pagmangkin. So para ni tatay na may radyo. Di katatay re. Hoy kalibutan sa sana ko hatag ni sa naskuhan. 1,000. Tay, ho tay. Isa man kagahapon. Isa kagahapon. Pag Nisa kagahapon anuli mo ko nimo gahapon. Dito lang lungsod. Oh. Nangan sa kanan sud. Tapon naman kayo. Oh. Pinaskuhan. Gikan la ate. Ate, ito suwan. Tagawas. Salamat ma'am dari ma'am. Naskuhan mo ma'am. Ano na rin kayo. Tambak ng reumak. Gabeta. Gatianan. Narate hanang nahatod. Salamat ka doon ma'am. Ninyo ma'am nga. Di ay pinaskuhan. Ay 1,000 ni tatay. Di na hanang nahatag te. Narate hanang nahatag ni tatay. Salamat ka adjo.
Palit ko nun ni Jag para sa rayuma. Na, sa naman ni rayuma na may nangandar na ni tatay. Kuan kurang tikig eh. Bikagan siguro ta ka. Kuang nagkuan, calcium. Manaka na hit. Calcium na. Pika na gadyo. Hindi mo pikil ang lugar jadi mauli. Calcium siguro na tay. Palit ng vitamins. Palit na. Ay, ikaw unsa imong paliton? Vitamins ba tanduay? Dak-dak no. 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 Unsa man na imong gikaon? Kapag napatay injag isda. Ma, Huli na ko kay napokoy buhaton, magtiwas na ko uploadan eh. nanok-nok na. Ate, nahatag na nang pinaskuhan tatay. Palit ko no si Jag isda. Bye-bye, Jak. Bye-bye. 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 Bye. Hindi ka 25 na talaga tuwa Jak, magkuhan Jak, magkanang sayangan na. Bye. Bye-bye, Jak. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na. So, to na, nahatid na gadget na he. To natin, nahatid na nahaag, pinaskuhang tatay, lipayin taos pader, kaya anak ko nandiyan palit o para sa isang pangrayuma, pastilan, gadget ng rayuma. Ito rin andar, basta ingaron gadget ka ng kuan, mo andar gadget gajahang rayuma sa tatay, labi na ka ng tigtugnaw. Mo siya nabanta dyan, kay hapos nangaging puwi, ngaron po do, arang dyan tong hubaga. Mo dyan to'y kuan, grabe dyan tong hubaga, tong isahang bagtak. Na naulian na, karoon na po, balik na pod. Pero at least karoon na si Zaning kuan, ning hupeng. Tapos nangagi ka ning hupeng man to. Uy, nung naman mo dan eh. Dali, ngari, dali. Dali. Lain yang kuan guys, ang alaga na. Sunod-sunod na sa ko tanong. Hala, sunod, dali. Hindi ka mag-inom na kag milk. Mag-milk. Pahamay dyan, Didi. Pader. Ano yung dili? Ha? Padidiin pa? Hoy, baguhay pa mo kuno kan Didi ngan imong bata. Baguhay pa mo kuno kan Didi. Na nagdidi hangad-hangad na pa. Magdidi na kuno si Ja. Ngomong itna. Laka pa mo Didi kuno si Ja. Manara kayo laag. So ito na nahaman ako panghatod sa mga pinaskuhan nga hinatag nila sa ate. Salamat ka Jotes inyong gihatag nga pinaskuhan dari na mo. Lipay ka juming tanan. Labi na ko ang pinaskuhan to ako gipalit. Salamat ka Jote. Daghan ka dun salamat te sa inyong gi-share nga blessings dari na mo. Lipay ka jud may kadyo tanan. Lipay ka jud ko kadyo kay ang mga chikiting arang ka nilang lipad sa ilahang pinaskuhan nga nadawat. Unja napod may kuan natagaan pa nila sa ate og gitagaan pa nila sa ate og para panghanda na mainig ka Pasko ug New Year sa mga naman na ko pang malit okay masarap to yung mga kuwang sa mga kuan lutuon. Salamat ka sa te amping mo diha tanan. God bless, we love you and Merry Christmas kaninjong tarante. Salamat salamat Juntran. Higda te sakita sang tijan. Amerikano na raban taon na puro Amerikano na. Patotag kimi Amerikano ko noong na sa to. Sapa sugo ba? So, tana, salamat ka te. Daghan ka doon salamat sa inyong pinaskuhan na rin naman. Wala tayong ginagawa. Thank you so much. God bless. O gamping mo kanon na diha te.